May hapon guys. May hapon sa tanan. Guys, nanginhas ko ani guys. Ngita ko kinason. Wa man di ko magtuo guys o gataob na di ay ni. Si ko pangita kinason nagkalaw magtubig. Ako magtanaw sa dagat kung unsa sitwasyon ba. Sigo pangita kinason. Ang gilili mga ilalom sa bato. Wa may nakita. Gataob na day guys. Nipadulong na lang ko dito sa kakahuyan. Namasin ko makita ko kinason dito. Sa una guys, ang kanihing hunasana adaghang ko makuha ani mga kinason guys, mga bat, mga lato, guso. Sukad nga nagbagyong audit guys, wa na jud ko kanhi dapita. Nawa na mo pud kinason. Nangawa na mo pud lato, guso. Kana kay tungod sa bagyo bitaw nangaanod ang mga corals. Nga dagkong corals nga gitaptan sa mga lato. Mga ambang. Karon guys, jamo. Lack of kinason na kami aning dapita. Ari na lang tas. Jadi